Again, atong gisaulog karon ang kapistahan ni San Mateo, usa ka apostol ug ebanghelista. Si San Mateo, gamay ra kaayo nga tuang mahibaw-an kabahin siyang kinabuhi gawas sa ebanghelyo nga atong nadungog karon. Si San Mateo, taga Capernaum, ug usa siya ka kubrador sa buhis. Sa mga alagad ni Jesus, si Mateo siguro ang dili angayan, dili takos nga mahimong apostoles ni Kristo. Munang ang mga tao, ang pipila sa mga Pariseo maingon nganong nakigsalo man ang mga kubrador sa buhis ug mga makasasala sa inyong magtutudlo. Ang rabay, ang magtutudlo kinahanglan nga dili makigsalo sa mga makasasala, dili makighugoy-hugoy sa mga makasasala, labi na sa mga kubrador sa buhis. Ug mismo siguro si Mateo nag-struggle sab nining maong iyahang kasinatian. Maba na siguro ka iyahang self-esteem tungod kay ilado man sila o ilado man siya nga public sinner tungod siyang pagkakubrador sa buhis. Bisan tuod nagsunod lang siya sa trabaho, apan ang mga tao hait kaayog tinan-awan kaniya. Kay siya giisip nga usa ka public sinner, usa ka makasasala. Apan unsa may gitubag ni Jesus ngadto sa mga tao nga mihukom sa mga kubrador sa buhis o sa mga makasasala. Mingon sa Jesus, ang tao nga walay sakit wala magkinahanglag doktor, kundili ang mga masakiton ra. Wala ako muanhi aron pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala. Makaigsunan ko na ni Kristo, kini nga ebanghelyo, kini nga istorya. It is not about Matthew, but it is about Jesus. It is about God. Dili ni kabahin ni Matthew kung giunsa niya o unsang pagiha nga iyahang nakaplagan sa Hesukristo. Kung dili kabahin ni Hesukristo kung unsang pagiha nga nakaplagan niya. Si Mateo, iyahang nakaplagan si Mateo diha sa makauulaw nga kahimtang. Iyang nakaplagan si Mateo diha sa makaluluoy nga kahimtang. O ang Dios sa Jesucristo, ang anak sa Dios, nagpakatawo aron iyang ipadayag sa katawhan ang nawong sa langit ng Amahan. O ang nawong sa atong langit ng Amahan, mao ang kaluoy. Mercy, kaluoy. Mga nakaplagan niya si Mateo diya sa makaluluoy nga kahimtang o iyang gitawag si Mateo aron sa pagsunod kaniya. Siguro nag-struggle pag maayo si Mateo kung ngano nga siya may gitawag, siya may gipili ni Jesus nga mamahimo niyang tinunan niya, dili man siya takos, dili man siya angayan, makasasala man siya, public sinner man siya. But again, kaluoy ang gipatigbabaw ni Jesucristo. Ang naong sa Dios mao yang gipadayag diha sa kalibutan, diha sa katilingban. Siguro kita usab pariha kita sa mga tawo nga mahukmanon ngadto sa mga kubrador sa buhis ug sa mga makasasala. Siguro diha sa atong tagsatag sa kinabuhi o sa atong mga kasinatian kung makadungog kitag tawo nga well-known, notorious sa iyang pagkamakasasala, addict, etc., etc. Unya, usa ka adlaw ni ana, nagsunod-sunod siguro, for example, halimbawa pananglitan, nahimo ng apostoles o nahimo ng lay minister, nahimo sa Kristan, usa ka to'y kasulti. Siguro, ang atong reaksyon, hala, nganong naana siya diha? Dili ba, kuan man na siya? Dili ba, kuan man na siya? Etc., etc. Dili ba? Mahukmanon. Pero ang Dios, wala maghukom kanila nga mga makasasala. O sa magingon sa Dios, again, wala kumuanhi para sa mga matarong, kundi mianhi ako para sa mga makasasala. Mga igsoon, kini nga istorya, kini nga ebanghelyo, dili lang ni para kang Mateo, kundi para natong tanan. Ang gibuhat sa Dios para natong tanan. Mianhi siya tungod kay naluoy siya kanatong mga makasasala. Kitang tanan dili kita mga perpekto. Nobody is perfect. Kitang tanan mga makasasala o nagkinahanglan og kaluoy sa Dios. Mo nang nagpakatao ang Dios aron kita iyang gikaluy-an, aron kita makatagamtam og kaluwasan.
Ako, ikaw, siya, kitang tanan makasasala o nanginahanglag kaluoy sa Dios, gikaluyan sa Ginoo. Og mismo yang kaugalingon, yang gihala diya sa cross, yang giula diya sa cross, tungod sa dakong gugma og kaluoy, alang kanato. Og angay kini atong pamalandungan sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon. Kita, naluoy ba ta sa uban? Naluoy ba ta sa atong mga silingan? Naluoy ba ta sa mga tawo nga naa sa makaluluoy nga kahimtang, makauulaw nga kahimtang? O baka sama kita sa mga Pariseo nga mga mahukmanon ngadto sa mga makasasala. Pamalandungan nato kana mga kaigsunan ko diya ni Kristo. Palihog manindog.